Saya mo ito. Yung mga adik ng disco. Wala lang, marang drum lang ba? Nagsayaw. Pasa que message. Anak, yo buwan na gid. Wala ko. Hello. Oh. Unsa man? Pila ka dag, unsa ka dagan? Tuyok naman siya niya. Kapuya. Hala, buang na. Wala na sakyanan, bro. Isa na oras ron.